Ngayong buntag mga kabagsik sa Donikop. Mahaw na punta karon. Daghan salamat sa nag-subscribe sa akin. Naka 100 na ako, aralipayan ako. Oy. 100 na. Thank you. Mga Bisaya na yung tabang sa ako sa laing nasod. Daghan salamat sa inyo. Sana daghan pa moabot na tabang sa ako. Mahaw ta. Akong sundan no. Tilapia na may gata. Pinutangan ng sili na green. Tapos ay kaon na pod mga kabagsik. Ya dre, tagahay pagkaon na rin oh. Tilapia na may gata. Lami ani. Oh. Kami kayo kay luto ning kuan ba. Bicolana man nagluto dani. Ang asawa kay Bicol man na siya. Kami kayo magluto tilapia na may gata. Kaon ta. Kanang wa pa diha makakaon dire, kaon ta. Sarap. Oh. Tilapia may gata. Buntot inuna ko. Huli na yung ulo. Sarap. Simpleng sabaw lang. Grabe, malasa. Ano? Paborito man inusulan sa mga Bicolana kaya namigata. Hilig mo sila migata dito. Paborito dyan nila na. Sarap. Ngaon ta. Dasong nanay, maho nanay. Ayaw sige inom mo soft drinks kay isod ka rin panahon na kay may edad ka na. Tama na tubig lang. Sabi mo kung hindi mo katambo ka ron. Lamig kayo. Sarap. Diretso na nipin ito. Basta tilapia Batangas, dami kayo gataan. Kayong buntag diha sa mga kababayan ko diha sa Juan. Diha sa amo, sa Riau. Kasi maiyan ako. Asa mo karon nanagat mo? Alam ko nanagat mo karon. Mahaw ta. Mahaw ta.
Hanap buhay ko dito sa mga iyan. Tsunsong na tatay. Sa dagat naman sila nabuhay. Ako may tagatindang isda dito sa una. Katong dito ba ko. Sa plato lang namin ipatong sa ano. 10 piso lang. Punong-puno yung plato. Matumal ang bintahan. Karon sobrang mahal na. Wala ng 10 piso na anak. Puno ang plato. Pero mahal na. Tagpila na kilo, tag 180 na. Kaya isdang bato mo na yung huli sa tatay sa una. Balingon raman na muna. Lokso-lokso palagi naman, sugbahon. Kasama dyan sa Bicol. Tay. Kain tayo. Nung nangita ka karoon sa video. Ayun na. Agi ka na sa balay. Mahal ka. Kain ka ba? Namira ba niyo sudang garong eh. Paborito mo ni mga Bicolano. Napir may gata. Ito lami ah. Sarap. Pahilis ba? Sarap. Kaon-kaon mga kabagsik. Ayaw kalimti ah, bagsik. Sunod ko. Subscribe lang. Tabang ba? Tabang. Mga Bisaya, daghan mo tabang mga Bisaya. Kasama mga Bisaya, magtabangan nyo na. Pasensya na mo kayo nung narinig ba kay Banhaong Masilingan dere? Sige ragwan, burog armalay itong mga kuan ba? Mga bunganga nila. Pasensya na po ah. Bagsik sa doon ikaw. Maura to ayong kalimti. Basta bagsik, itanim mo sa puso mo, bagsik sa doon ikaw. Wala yung bagsik. Isa na ka bagsik, kuha nila yun. Dali raman ma tandaan, bagsik sa Donikop. Hindi nyo makalimtan, basta bagsik. Ngaon. Nagkahi pamahod na sa balay. Ngaon ta. Sarap. Di arag mata. So paano na akong mata na? Balito man ako ni mata. Gamit mo yung mata sa tilapia, basta may gata. Lami kayo.
Basta tilapia. Pertin lami ah. Sarap.